be mesmerized to God's mercy. No? So, amazing kayo ang mercy sa Ginoo. Mao kini ang ato nga tutukan karon ug ang text nga ato nga pagatun-an diha sa Micah chapter 7 verses 18 to 20. No? O before niya na, magatugyan kita sa Ginoo sa ato nga bulaton karon ug sa ato nga pagtuon. Magampo kita. Amahan namo nga langit noon, kanimo o Dios, nagapasalamat kami sa higayon. Ginoo nga bag-o na pud nga adlaw ang gihatag nimo sa amoa. Salamat o Dios sa imong nga pulong karon nga amoa nga pagatun-an, nga libre kini o Dios, walay bayad ug magakini maga-guide sa amoa sa amoang way of life o Lord. Pasaylo kami amahan sa among kalapasan ug bisan pa man o Dios, gi-acknowledge nako nga wala ko'y mahimo kung wala ang imong tabang. Busa amahan kani among ginatugyan diha kanimo, giampo uban ang pagpasalamat sa pangalan ng Ginoong Hesus, among Dios ug manluluwas. Amen. So once again, no, maayo nga buntag sa tanan sa mga radio listeners ug sa ato nga naka-monitor sa ato nga live. O be mesmerized to God's mercy. Ato ang tun-an karon ang kaluoy sa Dios. Kung unsa ka merciful ang Ginoo sa iyang katawhan in the Old Testament. O ang text nga itong pagatun-an sa Micah chapter 7 verse 18 naging ng Bible. Who is a God like unto thee, that pardoneth iniquity, and passeth by the transgression of the remnant of his heritage? He retaineth not his anger forever, because he delighteth in mercy. He will turn again, he will have compassion upon us, he will subdue our iniquities, and thou wilt cast all their sins into the depths of the sea. Thou wilt perform the truth of Jacob, and the mercy to Abraham, which thou hast sworn unto our fathers from the days of old. So, ato makita man diri ang Book of Micah, no, sa mga nagabasa sa Micah, mao ni siya ang background, no? Ang background ani nga Book of Micah, ang ato ang nabasa mao kadto ang mga last passage sa last chapter sa Book of Micah. By the way, unsa riya ning Book of Micah? Ang author niya ni si Micah was the author. O ato na makit-an dira sa Micah chapter 1 verse 1, and the date of writing, the Book of Micah was likely written between 735 and 700 BC. So mao na siya ang date kung sa diin gisulat kani nga libruha in the Old Testament. Ug mao ni ang purpose sa writing sa Book of Micah. The message of the Book of Micah is a complex mixture of judgment and hope. On the one hand, the prophecies announce judgment upon Israel for social evils, corrupt leadership, and idolatry. No, so ato makita dira nga gisulat ni ang Book of Micah, usa ni siya ka complex mixture of judgment and hope, no? Mixture siya sa judgment o sa hope. Kay nga naman ang prophecy naga-announce sa judgment sa mga Israelita, kay nga naman naamanggod sa ilaha ang social evils, corrupt leaders or leadership and idolatry, no? Ang mga katauhan manggod mga higala dira sa Israel ani nga time kay gagadaot ang ilaha nga sistema, daot ang ilaha nga social, ang society ug ang mga leaders mga kurakot ug ang mga katauhan nagasimba sa laing Dios ug ningdangop sa laing Dios dili sa Dios sa Israel. Mao na siya, this judgment was expected to culminate in the destruction of Samaria and Jerusalem. On the other hand, the book proclaims not merely the restoration of the nation, but the transformation and exaltation of Israel and Jerusalem. Now, ato makita niya nga book nga ang judgment is gina-expect na ang judgment nga ma-destroy or ang destruction sa Samaria and Jerusalem. Pero mao ni siya ang kani nga libro, wala lamang siya merely nagahisgot pod sa restoration of the nation, kundi sa transformation and exaltation of Israel and Jerusalem nga ang kani nga nasod is matransform ug ma-exalt. And the message of hope and doom are not necessarily contradictory. However, since restoration and transformation take place only after judgment. By the way, no, ang message sa hope o doom or ang judgment o ang hope, dili sila contradictory, no? Dili sila necessarily contradictory kay ngano man ang restoration man God o ang transformation is mo take place lamang yan
after judgment. Og mao na sa ato nga experience usahay, dili nato ma-experience ang tinuod nga transformation o tinuod nga restoration kung dili nato ma-experience ang disiplina sa Ginoo or kanang gitawag nga judgment sa Ginoo. Mao na siya karon mga higala ang ato ang atun-an, be mesmerized to God's mercy. Amen. Ang mercy sa Ginoo jud kay amazing. Dili bitaw ka nang dili matungkad sa tao na maluluyon jud siya. O Prophet Micah ends his book with sevenfold description of the merciful God. Mao ni atong tun-an karon kaning pito ka buok nga description sa ato nga Dios. Nga diri nga portion sa scripture is gi-describe ato nga God. Sevenfold description of the merciful God. Dili ta maglangan una mao ni. Number 1 is God is far out in description. Mao na siya atong mabasa sa Micah chapter 7 verse 18, mao ni ingon sa pulong sa Ginoo. Who is a God like unto thee, that pardoneth iniquity, and passeth by the transgressions of the remnant of his heritage. He retaineth not his anger forever, because he delighteth in mercy. Ang word dira mao ni nga ingon siya, who is alike unto thee. Ang ato di ay Dios mga higala is wala siya ay kaparehuan. Is our God, mga higala, timan-an, note that our God is unique God. He is incomparable with idols. No? Ang ato makita no, sa Book of Micah nga ang mga katauhan ng Israelita nagadangop sila sa laing Dios o mao na siya gipasubo nila ang ato ang ilang nga Dios that time, and then mao ni ang ato ang God is unique siya nga God. Dili gid siya ikatandi sa mga idols or sa mga giilang Diyos sa ubang mga tao. Kaya nga naman, ang Diyos or ang idols sa mga katauhan is naay mata pero dili ka kita, naay talinga pero dili ka dungog, naay tiil pero dili ka lakaw. O ang idols nila that time is ginadala-dala nila, no? Ginaalsa nila. Pero ang ato ang God is unique God, incomparable. Kaya nga naman, mao ni ang ato ang Diyos is naay mata. Kakita siya sa ato nga sitwasyon, sa ato nga kinabuhi. Kakita siya sa ato ang struggle. Kakita siya sa ato nga weakness. Ug naapod siya dalunggan mga higala, ug makadungog ang ato nga Dios o ang Dios pod sa Israel. Makadungog siya sa ato ang mga pangalyupo, sa ato nga pagmulo, sa ato nga pagtawag diha kaniya. That's why our God is unique God. He is incomparable or incomparable with idols. Amen. Ang atong Dios walay sama kaniya. Kaya ang ato nga Dios unique. Mao na siya ang una nga description sa ato nga God. Ikaduha mao ni nga dili lamang our God is far out in description in verse 18a, but also our God is forgiving to His children. No? Ang mao ni ang nakanindot sa ato ang God nga ang Dios is mapinasayloon jud siya. Og mao na siya ang giingon sa verse 18b. Who is a God like unto thee, that pardoneth iniquity, and passeth by the transgression of the remnant of his heritage. He retaineth not his anger forever, because he delighteth in mercy. The word is, God pardoneth iniquity, and passeth by the transgression of the remnant of his heritage. Ang point nira is, mao ni, ang atong Dios is nagapasaylo siya sa iyahang mga akanakan. No? Kita lamang usahay ang mahadlok mangayo og kapasayloan sa Ginoo. Kita lamang usahay ang hanahadlok mudangop sa Ginoo kay nakahuna-una ta na ay doubt nga gi-inject ang devil sa ato nga mind nga makahuna-una ta nga pasayloon pa ba ko sa Ginoo? Murag dili naman siguro ko pasayloon sa Ginoo kay dako man kay to nga gibuhat nako. Dili man dapat nako to. Wala dili dapat nako to buhaton. Pero you know what, ang ato ang Dios forgiving siya. Naghulat ra jud siya nga ang iyang kaanakan bulduol kaniya, likewise also in their time, no? Nagulat ra ang Ginoo nga mudangop ang mga Israelita sa ilaha nga Dios that time, no? Oh, that's why note mga higala mao ni God is willing to forgive the wrongdoings of His people. Amen. Mao jud na ang kamatuoran, and from Genesis to Revelation ato jud nang makit-an ang attribute sa Ginoo nga mapinasayloon siya, no? Although yes, tinuod man jud na God is 100% just. God is 100% mercy. Pero mao ni, God is also 100% forgiving, mapinasayloon ta. Mao nang dapat dili ta maglangan, dili ta magduha-duha nga mudangop
moduol sa ato nga Ginoo ug mangayo sa kapasayloan. Kay willing siya mo forgive. Kita lamang usahay ang dili mo dangop, ug ang mga Israelita lang usahay ang dili mo dangop sa iya. Number 3 mao ni, God is forbearing in character. Amen. Ang ato nga Dios is kuan gyud siya kanang bitang mainang tuson ba? Kanang mo kuan gyud siya. Kading gitawag diri nga he retaineth not his anger forever, kanang nagapailob siya, nagaforbear siya. Mo ni ingon diri sa Micah chapter 7 verse 18, see, he retaineth not his anger forever, he delighteth in mercy. Now don't get me wrong, no, at tinuod man jud na siya nga 100% God is holy, no. Ang Ginoo is, wa ko nag-ingon nga ang Ginoo is dili pud siya ingon nga mo judge sa sala. Kaaway jud sa Ginoo ang sala. No, mao gani na as a Christian gipakamatyan ta sa Ginoo tungod kay seryoso ang Ginoo nga naga-deal sa sala. Pero mao ni siya, ang Ginoo is dili siya 50% mercy o 50% justice. Dili na siya mao ang view sa Bible sa ato nga sa attributes sa ato nga God. Kun dili mao ni siya, our God is 100% justice, no? And at the same time, higala mao ni, our God is 100% mercy. Amen? Mao nang before siya mohatag og judgment sa katawhan sa Israelita, mohatag siya warnings. Mao ni siya na si Prophet Micah to warn them, no? And even the rest of the Old Testament, no, sa mga writings niya, before ang Ginoo mohatag og judgment is mohatag sa siya chance nga ang iya bang katawhan magrepent, maghinulsol o mubalik sa iya o dili. Kay mao ni siya ang kamatuoran sa Ginoo nga ang atong Dios malipay siya sa mercy. Kanang word bitaw nga he delighteth in mercy. Iyan ang kalipay nga maluoy sa atoa. Kay kabalo siya sa atoa nga weakness. Ang atoa lang dira mga higala is mudangop ta sa atoa nga Ginoo. I-claim nato nga siya 100% merciful sa atoang kinabuhi. Ug mao ni ang realidad. Note, timan-an jud nato that God can moderate his anger because he is merciful. Amen? Kaya na niya makontrol ang iya nga anger tungod kay siya merciful. Pero kung dili jud ta mo dangop sa iya, dili ta amo ko ang jud ta mo rebelde jud ta sa Ginoo, and then that's the time nga iya hapon nga ihampak ang iya nga judgment, ang iya pagka 100% just. So that's why ang kaning nga truth is comforting kayo siya. Comforting kayo ni siya sa atuwa, isip especially as a Christians, no? Comforting na siya nga kaya di ay sa Ginoo i-moderate ang iyang anger. Kay ngano man, he is merciful. Pero ang danger niya na igala is kung ato apod nga abusuhan ang iyang mercy, and pakitaan punta sa Ginoo sa iyang justice. Mao nang samtang kay tungod ang Ginoo kaya niya i-moderate ang iyang anger tungod sa iyang mercifulness, dapat muhugot ta nga moduol sa ato nga Dios. Ug ato na dapat nga i-enjoy nga blessing. Ang ato diay nga Dios maluluyon siya. Dili unta siya gusto mo silot, no? Og in fact, mao nang hinungdan nga ang ato nga Ginoong Hesukristo wala pa jud siya ning balik. Kaingon diha sa book of sa ingon si Apostle Peter sa iyang writing mao ni nga dili man ang Dios nagalangan-langan sa iyang promise nga mutuman sa iyang promise sama sa gihuna-una sa ubang mga tao. Kay daghang mga tao naguna-una nga mga kuan ba kanang naguna-una sila nga ingon nga ang Ginoo mutuman sa promise ngano wala pa man siya, no? Pero ang ingon sa Bible mao ni nga wala man maglangan ang Ginoo. The Lord is not slack concerning his promise sa iyang pagbalik, kundi dili siya gusto higala, dili siya gusto nga ang mga tao mamatay, malaglag, no? Kundi gusto siya nga ang mga katawhan maghinulsol, mubalik diya kaniya samtang aduna pay panahon. Gi-offer pa niya ang iyang mercy. Kung i-refuse na siya sa katawhan, no? Mao na ang time nga judgment ang ilaha nga madawat. God can moderate his anger because he is merciful. Mao nang i-introduce dapat nato jud ang ato nga Dios nga ang iya nga mercy. Mao nang kinahanglan nga manangyo ang Kristohanon, mag-evangelize, mandaog og kalag. Kay ngano man gi-offer sa Ginoo ang iyang mercy. Kay kung dili dawaton sa tao ang mercy nga iyang gi-offer, judgment ang madawat og luoy pud sila kung mercy ang madawat sa tao. Mao na ato dapat nga timan-an. Og mao na higala dili lamang kay God is forbearing in character, kundi number 4, God felt compassion for his children. You know what? Ang Ginoo nagabati jud siya gugma, kahangawa, compassion sa iya nga kaanakan.
ug ato ana siyang makitaan sa verse 19a. He will turn again. He will have compassion upon us. Mao na ang ingon sa writer sa giadresan niya ang mga Israelita nga ang Dios is not just compassion, na siya kahangawa sa atoa. And take note, God's forgiveness always precedes His punishment. Mao na siya na ingon nako ganihan, no? Og same po na siya sa kaluwasan, even the salvation of our soul, no? Tungod kay ang Dios is balaan, dili na pwede niya nga mo compromise sa sala. Mao nang kinahanglan jud i-punish, pero mao ni ang Ginoo is, since nabal-an nato in this text that God delights in mercy. Before niya ihampak ang punishment, nag-provide sa siyang way nga ang mga tao maka-escape sa iyang anger sa sala nga mao ang imperno o ang lake of fire nga walay pagkapalong. Before niya i-punish, ihatag ang punishment, timan nato that God's forgiveness always precedes His punishment. Pero kita ang mga katawan, pero kung ang mga katawan po o dili jud mo dangop, mutaas ang pride sa mo, dili mo dangop mulapit sa ato nga Dios, that's the time nga mahatag ang punishment. Mao na kung dili pa ka sure sa imong salvation, this is the right time no nag-offer ang forgiveness diha sa imong ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kay ngano man after sa death, wa na punishment na kung wala pa ka diha sa tiilan sa ato nga buhi nga Dios. Mao na siya. Prophet Micah ends his book with sevenfold description of the merciful God. Dili lamang kay ang Dios nagdawday pagbati, no, naay compassion sa iyang mga kaanakan, kundi number 5 mao ni God is forgetful to the sin of His children. Dili na niya ginabalik-balik pa. Dili sama sa tuwa ba ng mga tao nga pag naay makasala sa tuwa, mag-ingon ta nga gipasaylo na nato sila, pero wala nato gikalimtan ang ilang gibuhat. Ginabalik pa nato sila, gina-remind pa nato sila sa ilang gibuhat. Pero ang Dios wa na siya. Ang subdue na niya. Mo na ingon diri sa second part nga sa Micah chapter 7 verse 19. He will subdue our iniquities, and thou wilt cast all their sins into the depths of the sea. Amen. Mao na siya in the Old Testament, and I do believe this verse applies also to us. Nga ang ato ang kalapasan niya iya nang gilubong dito sa kinahiladman sa dagat, no? O metaphorical statement nga ang Dios di ay is di na siya magbalik-balik, no, sa ato ang mga kalapasan. O in opposite sa ato ang karakter usahay nga kita mga tao is magabalik-balik ta sa mga nakasala sa ato, dili ta nagakalimot. Pero ang Dios ihadjud na siya nga pag i-forgive ta sa Ginoo, higala mao ni ginakalimtan pud niya ang ato ang mga sala. Dili wala nagpasabot nga nakalimot ang Ginoo, pero mao ni nga kanabitaw di na niya balikod. Mao na gitawag nga past is past, because God always decide to forget, no? Willing jud ang Ginoo mo forgive, higala sa tuwang mga kalapasan sa Christians, no? Willing siya nga mo pasaylo. Kita lamang usahay ang nagakaduha-duha, ang nagakaalanganin sa pagduol diha kaniya. Ug mao na siya ang amazing nga attribute sa ato nga Ginoo. Ug dili lamang kana nga ang Ginoo is forgetful to the sin of His children, kundi number 6, God is faithful to their ancestors. In verse 20, no, faithful jud ang Ginoo sa mga ancestors, sa mga Israelites. Nanuman kay nagaingon ang Bible sa Micah chapter 7 verse 20, thou wilt perform the truth of Jacob to Jacob, and the mercy to Abraham, no? Ang Ginoo pag mo promise siya, no? Mo promise siya, buhaton jud na niya. That's why kung kay ingon ang Bible sa 1 John chapter 1 verse 9, nag-promise ang Ginoo nga mo pasaylo siya sa diyang makasalata. I-claim nato na siya. Kaya ang Ginoo dili siya kapamaka. Pag naa siya promise, ihadjud na siya nga tumanon. Og nindot kay na siya kung atuan na siya nga i-realize ato nga pagkinabuhi. Mabalaan nato nga ang Ginoo di ay is ing ana diya yang karakter. Ug tungod ni ana magakinabuhi ta nga nindot. Ma-enjoy nato ang ato ang life. Kaya nga naman ang Dios, He will perform the truth to Jacob and the mercy to Abraham. Take note that the faithfulness of God to their forefathers does not change. Amen. Wa jud nagakabag-o ang faithfulness sa Ginoo. Ang Ginoo, faithful siya sa pagtawag niya kay Abraham. Og hantod nga
nagakasanay ang mga Israelita faithful gihapon ang Ginoo. Despite sa realidad nga ang mga Israelita faithless, masinupakon, rebellious, no? Mao na ang atong makit-an sa atong Ginoo. Pero ang faithfulness sa Ginoo, ang iyang promise, ang iyang pag-perform, wa jud na siya nakakabago. And even we as a Christians today, we can testify that the faithfulness of God does not change. Amen? Faithful ang Ginoo sa atong kinabuhi as a Christian. Gina-providean ta sa atong panginahanglan, wa ta niya gipasagdan, wa ta niya tibiyaan, despite sa kamatuoran nga kita usahay, nagapalayo sa tuwa nga Dios, wa ta nagaduol sa iyaha, dili ta faithful sa iyaha, dili ta faithful sa tuwa nga giving, o sa dili ta faithful sa tuwa nga service diha kaniya, dili ta faithful sa tuwa nga devotional, sa tuwa nga Bible reading, dili ta faithful sa iya sa tuwa nga prayer. Pero you know what? Despite niya na sa tuwa nga kinabuhi, faithful gihapon ang Ginoo. Kaya nga naman, ang faithfulness niya, wa man na siya nagakabago. Prophet Micah ends his book with sevenfold description of the merciful God. Dili lamang na ang Diyos faithful to their ancestors. Kundi last, number 7, of dirita mag-end, God is factual to His promise. Mao na ato makitaan sa Micah chapter 7 verse 20b. Thou wilt perform the truth to Jacob, and the mercy to Abraham, which thou hast sworn unto our fathers from the days of old. Mao na siya ato makitaan, note that we can trust the promises of God because of His truthfulness. Kita mga katawhan, no? Kita pag musaad kita na ay chance na mupakyas ta. Mabitaw ng daghang kayong mga kuan karon, mga family nga wa nagkisinabtanay, and probably no, daghang ko'y nailhan nga broken family. Kay ngano man, kay naay mga saad, naay mga promisa nga mga tao nga wala gituman. And in fact, no, labi na sa mga, for example lang, for the sake sa illustration, nga ang lalaki nga nagapanguyab sa babae, muhata na siyang promise. No? Muhata na siya ang mga promise nga, aday, ikaw lang jud ang ako ang hayugmaon the rest of my life. No? And ikaw lang ang babae nga ako ang pagalantawon sa akong kinabuhi. O di na ko mulingi sa lain. No, ang tao, nagahatag og promise. Pero, you know what? Kita mga tao is na, di na malikayan ang realidad nga, mupalpak ta usahay sa ato mga promises. Pero you know what? Ang ato nga Diyos, layo na kay siya sa atua. Kaya gano'n man, we can trust the promises of God because of His truthfulness. Ang Ginoo manggudigala is dili siya mamaka in the Old Testament, and at the same time, even in today's time, di siya nagapamakak. Pag muhatag siyang promise, yun na siyang tumanon. Mao na nga pag ang Ginoo mo promise nga ang mudawat mo salig sa Ginoong Hesukristo, mahimong anak niya maluwas, Ginoo na siya nga promise. Ang Ginoo tumanon na niya. Pag ang Ginoo mo ingon nga ang kaluwasan dili mawala kay gi-preserve na niya, nag-promise siya nga di ta niya biyaan, iya na siyang tumanon. That's why no need to doubt. Mao na higala kung naga-doubt ka, especially sa imong salvation nga, nakasala man ko, di na ko sure sa kong salvation, luwas pa ba ko, uron sa ban. Atong timan-an mao ni salig sa promise sa Ginoo. Amen? Saligan ta ang promise sa Ginoo. Nag-promise ang Ginoo, unsa may promise niya? No? Unsa promise niya sa Book of John nga walay makaagaw kaniya sa mga Kristohanon gikan sa iyang mga kamot ni Jesus Christ o kamot sa Amahan. No, walay makaagaw, mo na promise niya, o wala po'y makaagaw sa ato gikan sa God, kaya nga naman sealed pud ta sa balang espiritu. Mao na siya ang learning nga makita nato, no, nga ato ang God o ang God sa Israelites is trustworthy siya because we can trust the promises of God because of His truthfulness. Dili siya nagapamakak. Pag siya musaad jud na siya. And you know what, in the Old Testament ato nakitaan, kung nagabasa ka sa Old Testament, makonclude nimo that God is good. Amen? Ang Diyos in the Old Testament, buutan, good. And in the New Testament, still, God is good. Today, unsa man, galisod. Yes, magalisod man ta, pero despite niyan ang kalisod, ang ato ang God, still, our God is good. Despite sa realidad, nga kita usahay, dili good, diha sayang ato bangaro. Mao ni, sa ato nga natun-an, mao ni ang mga practical application
nga gusto na ako mabilin diha kaninyo. God gives warnings so we will not have to suffer His wrath. Nagahatag jud ang Ginoo og warnings, no? Ang hell, no? Ang hell tinuod nga ang Dios mo silot jud sa sala. Nga kitang tanan mga tao padulong anang impierno ha, nga walay pagkapalong, pero naghatag siya warning nga dili ta mag-suffer sa tuwa nga sala niyan tong impierno ha. Mao nang naay Bible, naghatag siya warning. Og ang judgment sa Ginoo certain na siya. No? If God's warning are not heeded, kung dili jud ang tao maminaw sa warning sa Ginoo, and His provision for sin in the sacrifice of His Son is rejected, ang mahitabo kay wa jud madawat ang judgment. Mo na karon ang practical application in today's time, no? Naghatag ang Ginoo og warning, naghatag ang Ginoo og provision sa tuwa nga sala, sacrifice sa tuwang sala. Pero kung i-reject na siya sa tao, madawat niya ang punishment sa Ginoo. For the believer in Christ, o sa ato po ng mga magtutuo sa Ginoo na naa na sa tiilan sa Dios, na mo niya nga to ang practical application po. The believer in Christ, God will discipline us not from hate, but because He loves us. Amen? Kung di jud na maminaw sa Ginoo sa warning niya sa Bible, sa judgment niya or sa discipline niya sa Bible, na tendency mo nang gingon sa book of Hebrews na disiplinahon ta sa Ginoo. Dili tungod kay kontrata niya, dili tungod kay hate niya, kun dili tungod kay hate niya ang sala, o gusto niya nga kita makaambit pud sa iya nga pagkabalaan. He knows that sin destroys and He wants us to be whole. You know what? Ang sala di jud na siya maka-destroy na jud na siya sa ato nga kinabuhi as a Christians. Makahatag lang na siya temporary pleasure. Pero ang tinuoray ang sangkuanan, distraction di ay ang ihatag niya na sa tuwa. This wholeness which is the promise of restoration awaits those who remain obedient to Him. Amen? Ang promise of restoration, nag-await na siya sa mga Christians na nagapadayon pag-obey sa Ginoo. Mo nang hagit sa tuwa, padayon pag-obey sa Ginoo. Kung nakasala ta, itugyan ang ato nga kaugalingon diya sa Ginoo. Manghahi tag pasaylo sa Ginoo. Kay nganuman, timan-an nato ni mga higala. Though our sins are as big as a ship, God's mercy is as wide as the sea, that He can forgive and sink our sins into the immeasurable deep ocean's great space. Amen? Mo na usahay mabot mangud sa ato ang mind pa as a Christian ba na naguna na ta nga pasayloon pa ba ko sa Ginoo ani? Murag dili naman ko ani pasayloon sa Ginoo. Pero timan nga bisan ang ato nga sala murag barko kadako, no? Pero ang kaluoy sa Dios sama ka wide sa dagat nga kaya ta niya pasayloon o kaya niya isink ang atong mga sala, kaya niya ilubong ang atong mga sala sa dili masukod nga space sa ocean. Mo na ang higala ang atong enjoy. That's why we can conclude in this passage that God's mercy is amazing. God's mercy is mesmerizing. That's why higala mao ni nga dapat we should be mesmerized to God's mercy. Amen? Ang mercy sa Ginoo is amazing. That's why ikaw ug ako dapat lamang namutugyan sa Ginoo sa tuwang makalapasan. O kung dili pa ka sure pod sa imong salvation sa imong kalag, maga-invite ko diha kanimo higala. Especially ikaw karon nga nagapaminaw diha sa imong radio, basin dili pa ka sure sa imong salvation, naga-offer ang Ginoo sa mercy niya sa imuha. Ug naa sa imuha ang free choice. Imuha bang dawaton ang iyang mercy? Kay kung dili nimo dawaton higala, na ay judgment na nag-aaway sa imo. Pero dili na nunid na nga mo suffer pa ikaw sa imong sala sa impierno. Kay gipakamatyan na ikaw ni Ginoong Jesucristo. Kay nganuman siya usa ka Dios nganing baba diri sa lupa, naghuya siya diri for 33.5 years in order to fulfill all the righteousness. Namatay siya para sa tuwa nga sala, gilubong ug say katulog adlaw nabanhaw siya para ug alang sa atong kaluwasan. Na kung imong dawaton ang Ginoong Jesucristo sa imong kasing-kasing, imong tuuhan ang iyang nabuhat dito sa krus sa Kalbaryo, ug imong i-confess sa imong baba nga isya na imong Ginoo, ikaw jud galang maluwas. Ug once again, kung ang Ginoo mo promise nga maluwas ka, maluwas jud ka. Dawata siya
Saligi siya sa tibuok nimong kinabuhi. O kung ikaw usa ka Kristohanon, timan nga ang Dios maluluyon, gracious siya nga mopasaylo sa ato ang mga kalapasan, gracious siya nga gracious siya og naghulat lang siya sa tuang nga coming sa iya. Manang padayon ta mag-serve sa atong God, padayon ta maging obedient, padayon ta maging humble, enough kung makasala ta. Kay ngano man, ang Ginoo is He is 100% merciful and His mercy is mesmerizing. Let us pray. Father God in heaven, once again Lord, nagapasalamat kami sa imong nga pulong nga naga-reveal ka namo Ginoo sa concerning sa imong attribute, concerning sa imong nga pagka-merciful. Thank you so much Lord nga ikaw jud Lord God nag-warning sa imong mga katawhan o bisan pa man sa mga katawhan karon this day. Nag-warning ikaw Lord nga naa diay judgment tungod sa sala Lord God. Apan salamat sa Ginoong Kristo, salamat sa iya nga provision dito sa krus sa Kalbaryo Amahan nga kami karon napasaylo na o kami unta Lord God padulong sa impyerno, padulong unta mi Ginoo sa kalaglagan, padulong unta mi Ginoo sa kahalautan. Pero out of your mercy, you save us. Pinaagi sa dugo sa imong anak sa Ginoong Kristo. Mahan, pasaylo kami sa among mga kalapasan nga nakomentar diha kanimo nga wa ikaw nagakahimuot Lord. Og itugyan namo ang among kinabuhi diha kanimo Amahan. Kani among gipasalamatan ang imong pulong sa pangalan namang ni Ginoong Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen.